Katong gustong mo appeal sa atong hisgutanan karon, mahimong mutawag sa Pagtuki hotline 256-1679 or 255-5754. Mahimo sab i-text inyong pangutana o komento sa Pagtuki Mobile. Unya, Pagtuki Mobile 0932-848-7293. Unya, balik ta sa katong atong hisgutanan karon ning new media ug ang bisda kay kaning manggong mga tao karon, labi na apil na ako ani nga murag dependent na kaayta sa impormasyon o sa mga communications, no, nga aron lang nga mapadayon ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, labi na diha sa atong sa aspeto sa trabaho, sa edukasyon, sa panglawas, no, healthcare, leisure activities nato og sa atong paglingaw-lingaw, sa atong pag biyahe og sa atong mga relasyon, no. So murag bahin na gyud siya sa ato ang inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ang pagbasa sa newspaper, sa mantalaan, no, mutanaw og TV, mubasa sa mga kasayuran diha sa internet, no, or online. Unyang atong mga desisyon base na sa mga kasayuran nga atong nakuha. Muna nga ang gitawag natong mass media, naagyo na siya'y dako kayng kalabutan, no, sa atong pagkuha og kanang gitawag nato current news and facts. Nya, ang problema karon is unsaon nato pagkuha, sa unsay importante mo na ang atong suyan ron og tuki, no. Ang media diay dako dai kayo impluwensya sa paghulma sa atong public opinion. Mao na nga ang traditional media, pareha sa traditional media, sama sa traditional media nga atong newspapers, radio, no, sa TV. Kaning new media karon, naghatag ni siya og mga kasayuran sa publiko bahin sa mga panghitabo or unsa nang mga isyu, unya mo ni sila ang mga naka-apekto nila. So atong i-define karon unsa ning new media, mo ni siya ang various forms of electronic communication, no, nya. When you say new media, pwede na ang mga websites, mahipwede sa na ang kanang social media sites sama sa FB, no, unsa pa na din ha ang mga social media sites, Twitter, no, daghan kaayo ni sila, lain-lain na lang runs matang sa social media sites. Unya, nahimo ni siya posible tungod sa atong itawag nga mga kalambuan sa computer technology. Now ang pangutana karon, unsa di ay ang role sa new media or online media or digital media, daghan kay nga, no, sa ato ang sa ato society karon. Unya, unsa ang mga angay nato nga masayuran nga mga responsibilities og mga limitations sa new media. Unya, aduna tay duha ka mga bisita, no, nga din ni bisita atong mga experts nga atong makahinabi karong buntaga. Usa ka sociologist, no, sa muni siya ang chair sa Anthropology, Sociology, and History Department sa University of San Carlos. Ato siya maka-istorya, makahinabi karong taod-taod. Unya, ato sad maka-istorya ang presidente sa Cebu Federation of Beat Journalists. Unya, atong pangutan-o ni sila, unsay mga kalahian na karon sa ato ang katilingban, labi na sa pag-abot aning gitawag natong online, new, or digital media. Unya, atos lang pangutan-on sa labi na si ang presidente sa Cebu Federation of Beat Journalists, unsa may iyahang epekto or impact ani sa ato ang traditional media na abay mga nangausab, mausab ba ka or unsa man. Okay, so ato ning nindot nida, ato nang makahistorya kay naana sa ato nang nakontak, no, ang president sa Cebu Federation of Beat Journalists karon si Mr. Elias Baquero. Hello? Yes, good morning. Good morning, sir. Oh, salamat kaayo sa pagdawat sa amo ang ambit ni mo, no, nga makasturya ka namo sa Pagtuki karong buntaga. Salamat jud kaayo, sir. Okay. Unya, sir, ang atong gihisgutan karon bahin sa because we want to be also in line with the Press Freedom Week, no, nya, murag kabahin namang yun ni sa media ning atong gitawag new media or online media, sir. So
mangutana ko una, sir, unsa may impact sa ato ang new media to our freedom of expression? Ana abay mga maayong nahatag ning new media sa pagpalapo, well, sa ato ang katungod sa pag-express, sir? Well, kabe, I am speaking in behalf of CFBJ, Cebu Federation of the Journalists. Although daghang mga grupo sa media ang kinibang mag-celebrate ining Press Freedom Week. As a matter of fact, there is a convener na in charge aning celebration sa Press Freedom Week, and CFBJ is only a part of that celebration. Mm-hmm. And then kung atong makita every year, every third week of September, ang tanang membro sa media din sa Cebu nagkahiusa para pag-celebrate aning Press Freedom Week. Ang Sunstar, ang Freeman, Cebu Daily News, Banat News, Superbalita, ang KBP, tanang radio stations, mag-parade every kanang first every Sunday anang third week. This time ang Sunday diin magsugod ang Press Freedom is September 21. Oo. Timing, sir, kay Bonnie pag declare martial law was declared September 21. Correct. Kung atong may dumduman. So, taking this year, timing kayo nga magsugod ang Press Freedom Week on September 21. So, there is a parade, tanang media, membro sa media, mag-parade. Kung after that, doon ay lunch meeting with CFBJ. Onya, ang mogasto na is Sunstar Cebu. Kay kining CFBJ, association ni sa reporters and media, radio, TV and newspaper. Kunya dako kalainan kaniadto karon, because kaniadto og during martial law, kung musuwat ka og dili gani against the state, musuwat gani ka og against a person and authority, kunya murag kuan kanang wa siya makauyon, pwede kang gukuron, pwede kang iharas sa filing of charges, or maybe i-suspenso ang imong business permit sa media outlet, kana mayon ana. Pero this time duna nay dakong tingog ang media, unya media is at this point of time, at this kanang sa atong demokrasya nga pamagi, media is considered the fourth estate. As a matter of fact, kung doon ay mga problema ang nakalaing sektor, kung dili gani makasulbad ang government agencies concerned, at tumandagan sa media. Murabag ang media mo ay nahimo nilang last resort sa ato pa, o di masulbad panalita na sila problema sa mangita sila justisya kita, dili masulbad sa Philippine National Police, dili masulbad sa Prosecution Service, dili masulbad sa Korte Dagans Media aron i-expose ang unsa may mga injustice nga naitabo sa Osaka community. Correct, so, sir. Salamat kay sir ha sa pag-emphasize gyud no sa atong pag unsa ang kadako kabililhon aning role sa media sa ato ang katilingban no. Sa imong mga pag daghang krimen masulbad gumikan sa expose sa media. Tinuod, sir. Salamat kaayo ana, sir, no, pag-emphasize bata and paghatag sa konteksto sa ato ang panaghisgutan karong buntaga, sir, no. Ang ato sir karon is kay media has been there all the while. Layo dugay na kay to ang martial law hantud karon, we've been enjoying at relatively no kanang dako kaayo nga freedom of expression. Salamat ana, no, pero ang akong pangutana, sir, wala bay kalahian sa ato ang labi na sa traditional nga media no nga you are part of, sir,
Kay karon with the coming of new media, sir, sa pag-abot aning gitawag na tog online media, digital media, sama sa mga nang in, mga naa sa internet, sir, websites, social media sites, sama sa FB, Facebook. Naabay mga dako kalainan sa online, guys. Diba ka even sa text messages, no? Kaya mga text messages, yes, atin naman na sa kanang means of information. Correct. Pag-suod ka na sa text messages, duha ka dagkong kumpanya na tumbada, yun. Katong RCPI o PT&T, kinumdum ka. Kuan, mo telegrama ta. Telegrama. Why laeng ka means of communicating our relatives in the provinces, ato pa mo telegrama ka, amubo na gani, kay mahal ka ayo, huwag na ay mamatay sa, na ay mamatay ng amahan, mubuon, uli, dali, tatay, patay, anaon na lang kahit mas kamahal sa bayad sa katong PT&T o sa RCPI. Pero pag-suot sa text messages, tumbang doon ka kumpanya. Correct, and, sir. And they were forced to ginang diversify their businesses because ang ilang business wa na muhaom sa kining ka present dispensation. Correct, now, sir. Now, sa media sad, kining napiktuhan gyud ang kining newspaper. But ang sa una-una nako dili gyud mawala ang newspaper. Bisag kun sa mapiktuhan lang tingali mo kunhod ang sales, tingali mo kunhod ang kining ka operation, but dili mawala ang newspaper. Now kay lahi mo gud ang kalainan sa una og mayong ka uy nagawas ka sa newspaper na issue ka. Sige, papalit na yun og newspaper para natin kopyar o makabasa ta. Karon niyo, uy, naka si newspaper, yun ang computer kay mo download ta. Wala naman. Diba? Layo og kalainan. Mm-hmm. So, but there are kanang kwan, there are ways nga kanang mudungan pod ang newspaper sa mga online media, kay gani ang tanan ng mga newspapers karon halos tanan, ha, halos tanang newspaper sa tibuok Pilipinas na daanan sa sila'y online. Correct, sir. As a matter of fact, ang mugawa sa ilang newspapers naapod sa online. Muna nga kining depende na o kung saan pagkalaki sa usa ka media outlet para dili kayo siya mapiktuhan sa online operation sa information dissemination. So imong pasabot, sir, nga ang traditional media sama sa newspaper naka unsay tawag ani go hand in hand, naka work hand in hand na with the coming or the onset of new media. So, yes, manang I believe nga di gid mao ang newspaper bisan pag naay online media. Oo, okay. Namang yun sa iuban, sir, no? Nga, labi na yun kung walay kuryente, patay, di, wala tay internet, ani. So, atong masaligan, kanarag yung nasa newspapers or sa atong mga radyo, no? Mo compliment to each other, mana. Kay, correct. Pareha ng naaman ko'y djrhnews.com, mm-hmm, no? Or pareha ng Sanex sa Sunstar. Exchange. Kung mauyunan na sa ubang newspaper like Philippine Daily Inquirer o Philippine Star, kuhaon na nila niya ilang ipublish. Mm. Now, ang kanapong sa online, kanang online news, sometimes mukuha po na sila mga maayong balita gikan sa newspaper. Murag mo compliment ba? Pero sir, ang akong pagutana ani ron, asay mo unang balita mo gawas dito sa online or sa kanang naagyod sa newspaper? Depende kay baka sometimes ang newspaper usay makakuha og clue para sa balita gikan sa radio. Unya ang radio sad usahay makuha og idea unsaon pagdevelop og balita gikan sa newspaper. So depende na sa operation. Mm-mm. Kay I think ang isa lang sa atong gitan-aw nga advantage aning new media, sir, no, is dali ra kay ta ma-updated. Kay pwede man diretso ibutang ang dali ra kay there are several means of communication man. Mm-mm. Communication facilities, so correct. Dali ra tang ma-updated ka gani with CNN, ABC, kada mga wires, murag nagkagamay gani ang kalibutan kay inigingog gira ganin ang kadaong sa Middle East,
mahibaw na ta dayon, di pa ta makapamahaw, mahibaw na ta daan. Correct, sir. Pero para na ako, sir, no, ako lang sad ni nga murag evaluation nga makibaw ta dali through new media. But kung gusto tag detalye o kanang law ang atong pagsabot sa usa ka issue, diha gyud ta musalig sa traditional media, kay diha ang murag na ay forum bitaw nga maka pa kuan ta maka discuss tag maayo, maka yes, ang naitabo ang gud ani kanang mga online media, kung usahay ang kasagaran makuha lang nag information gikan sa uban pong mga media facilities. Mm-mm. Unlike traditional media, unlike newspaper, TV, and even radio, nga nagi sila'y personnel nga i-deploy in areas nga gusto nilang kuhaan og news. Mm-mm. Unya, muna na sa capability ang mga traditional media nga mula gito ko ingon, sir, nga mapalauman ang usa ka issue, makasabot gyud tag maayo sa usa ka issue. Munang tan-aw lang ta sa new media, mahibaw ta unsay bag-o, apan kung gusto ta mahibaw maayo bahin sa usa ka issue, adto gyud ta musalig sa mga traditional media nato. Unya, sir, kanang akong pangutana karon, ang kaning new media nakahatag bag kanang unsa may tawag nato, nakapadako ba sa og naghatag ba og dakong kalambuan ba sa atong gitawag nga freedom of expression? Yes, naka mabita na nga ganang tungod sa freedom usahay maabusuhan. Usahay mo intrude na sa privacy sa isang tao, mana nga ang atong mga magbabalaod karon nangitag paagi on how to prevent intrusion to privacy without curtailing press freedom. Kay ang kanagong freedom sa pagsuwat, freedom sa kanang pagsulti, freedom sa pag-organize is not absolute man. Bisan freedom na to dili absolute. Ngano man ay kanang tao nga gawas noon, suwaye mupatay og lain tao, di ba? Tapos lang yung freedom. Kana. So there's no absolute freedom. Why absolute freedom sa pagsuwat? Why absolute freedom sa pagsulti? Kay ang freedom sa isang tao matapos kung guilty of maligning other persons, kay nagutay balaod sa libel, nagutay balaod sa kana bang pagdili sa pag even pagmalign sa mga sa ngan sa usa ka sa mga tao nga namatay na. So mo na nga dili absolute ang freedom. So we must use press freedom to develop a nation, to contribute in nation building. We should use press freedom in disseminating the truth, not falsehood. Kay og ang falsehood na ipatigbabaw como dunay press freedom, then that freedom mahuman na kung kasuhan ng usa ka writer. So you're saying, sir, nga nakatampo gyud ning new media sa pagpalapad sa atong freedom of expression apan aduna say mga tao nga ni abuso ani onya sama sa bisang unsang butanga, sir, na ay freedom pero dili yun yung gitawag na itong absolute freedom. So naagin yung limitasyon. Pareha ng Facebook, doon ay katong hinundok katong estudyante nga ilang gi-post nga naghubo in town, ana, dakong di ay eskwilahan nga na controversial, kaya ang ilang estudyante gi-post dito sa Facebook kay ilang estudyante gi-post sa Facebook kay naghubo ano na ah? So that is kwan, that is murag abuso ba kwan. So pero ang akong pangutana sunod, sir, is kibawta na ay limitasyon ang kaning atong gitawag freedom of expression bisan diha sa bahin sa new media, no? Apan, sir, unsay mga dakong mga contribution nga nahatag sa new media sa publiko or kanato sa new media? Ang tingali ingon ako nga ang akong contribution is kanang paghatag og
various facilities, ha? Og di available ang newspaper, di available ang television, di available ang radio, di napakay Facebook, napakay Twitter, napakay mga email. So daghang kapilian. Okay. Yeah. So you're saying, sir, nga usa ka dakong contribution is that ang kaning new media is giving us another option, no? Usa ka. Oh, another option. Oh. Ako nang usahay matandi magini nato sa transportation, panalitan sa usa ka lugar. Oh, nanatay jeep di pasahero, nanatay bus di pasahero, napatay taxi, napatay tricycle. Kana ingon na daghang ka kapilian ba? May tandi ni mo sa ubang butang. So karon with new media napun-an ang ato ang mga option, no, sa lain-laing mga klase or matang sa pagpada og padangat og kanang information, sir, no? Napun-an onya mas dali ang information dissemination. Oh, correct, sir. Oh. But ganiha sa imong sang pagpasabot, sir, yes, na ay mga advantages sa new media. Ang problema sad na atay mga limitasyon. Sir, unsa kahay mga limitasyon sad ang nahatag sa new media? Maunay, about limitation, malay na, dunay libel law nga pwede kang ikiha kung imong pagkawawa ng usang katao. Tingnan na ba? Oo. So, maunay, usa sa mga limitations. Pero sir, wa pa man na... Mayingon na ito nga, dili man yun absolute ang freedom. Tanang, freedom is not absolute. Correct. Pero sir, daghan pagyapong mo abuso ani kay samtang wala pa na establish ang ato ang balaod bahin aning mga online media kay natanggong kamanturon. So murag mo pay daghan pagyapon ang nagpatuyang, no, sa pag abuso. Kining pasensya na kay na ako sa dental mission. Oo. Unya, sir, mangayo na lang mig last statement nimo, sir. Salamat kayo sa paghatag natong higayon, sir, no. Kanang yes. Maybe unsa mangutana na lang ko bahin sa Press Freedom Week, adunay bay mga kalihukan nga pwede makasalmot ang mga publiko, sir, o maka-appeal mi sa inyohang kasaulugan? Unsa or maybe sa atong mga dunay mga kuan, dunay mga forums nga gi kuan gi-organize and mag-start on September 21 there is a parade, mm-hmm. Then after that dunay mga series of lectures up to Saturday. Okay, so naay mga lectures siya. Open ni siya sa public, sir? Depende. Naay open to the public, naay open to media only. Mm-mm. So mo na nga akong awhagon ang atong mga tigpaminaw nga mo basa sa unsay mga schedules nga nabutang sa newspapers, alam kayo sila og asa sila pwedeng mo participate. Oo. Unya, sir, kanang daghan kayong salamat, hinaot ang inyohang kasaulugan sa Press Freedom Week. Aligre niya kanang mabulukon o kanang mahinungdanon kaayo, no, alang sa hindi lang sa mga taga media, no, but bisan sa to ang mga kauban sa or sa atong mga publiko, no, kay murag ingana jud ka importante ang freedom of expression na. Okay, salamat sa DYLA. Daghan salamat, sir. So mo to si Sir Elias Baquero, president sa Cebu Federation of Beat Journalists. Nakahatag siya nato og kanang nga idea, no, idea kung unsa giunsa pagpalambo sa new media sa atong freedom of expression, unsa ang iyahang ka kuan kanang iyahang effect impact sa traditional media. Unya, muhunong tag makadiyot aron paminawon atong balita alang or sa alang sa atong mga pahinumdum. Kahibaw ba mo unsa ang tumong ngano aduna kitay Cebu Press Freedom Week? Unang gipaygayon niya do 1994 ang Cebu Press Freedom Week aron ipahinumdum ngadto sa publiko ug sa media ang importansya sa atong kagawasan karon ug angay kini natong ampingan. Ang kasaulugan usab usa ka pahinumdum nga ang press freedom lakip sa mga unang nabiktima sa martial law niya do September 21, 1972. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania mga pinakauhing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated.
Gitugyan na sa Ramon Abuaytis Foundation Incorporated kun RAFI inubanan sa mga international partners niini ang lima kalawak tunghaan sa lungsod sa Danbantayan. Ang panagtambayayong sa RAFI ug Let's Help Philippines, Christ Leather Fashion, Pish Family and Friends, Action Caligaro Mulier Family and Friends, nakatigom og 3.4 milyones nga mo'y gigamit sa pagpaayo sa mga eskwalahan nga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Gisaysay sa principal sa nahisgutang tulungan ang dakong kalipay ang nabati sa mga tinunan sa diyang nakadawat na sila sa 2-classroom school building ug laing 3-classroom single-story building. Mapasalamaton usab si Romy Rinquillo, RAFI Board of Trustees member, sa mga nihatag ug abag sa maong pagpaayo. Gitambungan nila Daan Bantayan Mayor Augusto Coro, Vice Mayor Gilbert Arabes, Maya Barangay Captain Ali Abukay ug uban pang barangay council members ang pagtugyan sa lima ka-reconstructed classrooms. Malampusong gilusad ang Mega Cebu dito sa Cebu Provincial Capital Social Hall nga gitambungan nila Cebu City Mayor Mike Rama, Cordova Mayor Adi Sitoy ug uban pang mga lokal nga opisyales sa dakbayan sa Cebu. Lakip usab sa nitambo ang mga nagkadayang negosyante sa Cebu ug ang Chief Operating Officer sa RAFI nga si Dominica Chua. Gisgutan ni Mayor Mike Rama atul sa paghatag og mensahe ang iyang mga plano mahitungod sa paghimo sa dakbayan sa Cebu isip ng Cebu. Matud pa ni Rama nga mas mamahimong hapsay ug malambon ang usa ka lalawigan, syudad o kalungsuran kung magbaton o gugmang o sagusa o madlukon sa pagpakasala. Ang Mega Cebu gimugna alang sa pagpakilambigit sa kalambuan sa lalawigan sa Cebu apil ang mga component cities o municipalities o ang mismong syudad sa Cebu. Umao kini ang hitabo karong simanaha sa Ramon Abuaytis Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Kung panginahanglan, kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Twanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Twanson Construction, bridging your dream to reality. Eduardo J. Abuaytis Cancer Center kon Ejaka sa kaprogramo bu sa Ramon Abuaytis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Abuaytis Foundation Incorporated kon RAFI ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-559-3858. RAFI Microfinance.